Yes, Lord, before ta mo adto sa tong pagsimba sa tong buhi nga Dios, palihog ko God bless yung Bible sa Episo 1 versikulo 3 hangtod sa 14. I know a lot of you familiar aning chapter and a passage kung sa inaay ani atong basahon. You need to understand wala gyud pinakalabaw nga topic or sentence nga nasa Biblia. Kanig yung nagsugod na paragraph sa Ephesians 1:3-14, which is naghatag ka nato atong identity, atong posisyon diha, kinsa ta diha ni Kristo. Amen? Sa atong basahon sa verse 3, daigo nato ang Diyos o gamamahan sa atong Ginoong Hesus Kristo, na pinaagi kang Kristo, nagpanalangin ka nato sa tanang mga espirituhanong panalangin diha sa mga langit nung dapit. Sa wala pa matukod ang kalibutan, ang Dios nagpili kanato diha kang Kristo aron kita mabalaan ug dili masaway diha sa iyang atubangan. Pinaagi sa gugma siya nagbuot ng daan nga kita mahimo niyang mga anak, pinaagi kang Hesukristo sumala sa tuyo sa iyang kabubuton aron daygo ng iyang mahimayaong grasya nga sa walay bayad iyang gihatag kanato pinaagi sa pinalangga. Diha kang Kristo na angkon nato ang pagkatinubos, pinaagi sa iyang dugo ang kapasayloan alang sa atong mga kalapasan, sumala sa kadato sa grasya sa Dios nga iyang gibubuonganhi kanato kay diha sa tanang kaalam o pagpanabot iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Ingon nga usa kalaraw nga tumanon inigabot sa tukma nga panahon sa paghiusa sa tanang mga butang diha kaniya, mga butang sa langit o mga butang dinhi sa yuta. Diha kang Kristo kita gipili nga mahimong panulundon nga gibut-an ng daan sumala sa katuyuan niya nga naghimo diha sa tanang mga butang sumala sa katuyuan sa iyang kabubuton. Aron kami nga mga unang milaom kang Kristo makinabuhi alang sa pagdaig sa iyang himaya. Pinaagi kaniya kamuusab sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita mahitungod sa inyong kaluwasan ug sa inyong pagtuo diha kaniya gipatikan pinaagi sa gisaad nga Espiritu Santo siya mao ang pagsalig sa atong panulundod hangtod nga makapanag-iya na kita nini alang sa pagdaig sa himaya sa Dios. Amen. So there are three makita nato nga nag-describe yun sa itong great blessings isip nga magtotoo diha ni Kristo. Remember, ang Ginoo nagpanalangin nato sa tanang panalangin nga nasa langit. Money number one, heavenly places where the spiritual blessing nga maangko nato diha ni Kristo. Amen. So kay tungod kay nabilong nata ni Kristo, mo na ang atong tawagan ni atong recite ang atong puloy-anan na nasa langit, wa nas kalibutan. Mo na ang pinakagabi nga pinangan og ikaduha, ikatulo is na dawat sa nato ang dita maangayon nga na ending blessing. Amen. So makita nato mahimo lamang ning posible tungod ni Kristo. Mo na kung imo lang basahon kabantay mo sa translation dato. Kabantay mo akong basahon sa Cebuano Balika, gibutang din nga sumala sa kadato sa grasya sa Dios. Kung imong ginitugkaron, kung naiusa ta ni Kristo, remember, our identity pinakadato sa ta sa tanang tao dinis kalibutan. Di man sa materials, but remember tungod sa atoang Dios nga mao si Kristo. Mo na nga remember atong mga panunundon di baya ma dili mahanaw. We know we have a lot of desire din sa kalibutan. Mga material things. There's nothing wrong, anak. But makita na to, pero kaning mga desire ng material things sa kalibutan, mga hanaw, pa din mo bit-bit sa langit. Pero kaning nga panalangin nga mao si Kristo, mawa niya ang mulungtad hangtod sa kahangturan. Muna isip Kristohanon, mao tani makatukmod na to sa pagdaig sa tungbuhi nga Dios. Amen? Muna, dili lang ka na nga ang tanang salvation na sum up diha o na reality na to sa pagkahiusan ni Kristo. Kana lang, gipili ka. Diba? Muna ang gabi nga panalangin sa itong kalawasan, which is unconditional election. Gihimo kang
anak sa Dios pinagi ni Kristo, adoption. Diha ni Kristo, og labos tanan, gilukat ka pinagi sa pagpasaylo kang Kristo. Amen? O kaning tanan, naitabo lamang tungod sa plano sa Ginoo. Dili ato ang plano. That is why I want to encourage you to stand up. Nga kaning nga panalangin, mo nang madaugun ta, mo nang malipayon ta, tungod sa itong paglaom, diha kang Kristo, nga siya lamang ang maghatag na itong kanang kalipay o labosan ng kasigraduhan sa itong paglakaw isip Kristohanon. Mo nang di ta madisappointed kung sa may mahitabos itong kinabuhi. Because we need to understand, makainom yuta kanunay sa fountain of blessings diha ni Kristo. Munang mo niyang reason nga makatukmon ito nga musimbas Ginoo. Muna yung verse 14, ningon din si, ningon ang si Pablo ni, siya mao ang pagsalig sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdayig sa himaya sa Dios. Amen? Munang mo mudayig ta, musimba ta sa itong buhing nga Dios tungod nahiusa na ta ni Kristo. Sige, mag-ampo ta mo lang itong amahan Ginoo. Salamat. Salamat Lord sa kamatuuran nga imong gisuwat din si mong pulong Ginoo. Salamat Ginoo Lord ng panalangin nang ko na mo tungod ni Kristo Lord pinagi sa pagtuo, pinagi sa among pagpili, pinagi sa kapasayloan sang salaw, labosan ng gihimon minimong anak Lord tungod sa among pagtuo ni Kristo. Lord, salamat Ginoo. Kaning tanan wa gyoy makatupong, way makalabaw Lord sa unsa pang bahandi sa kalibutan Ginoo Lord. Lord, kung nakita na mo Lord nga wa man kami ni sa kalibutan, we know Lord, we have everything because we have Christ, so God. So Lord, salamat ani. Ug himoa Ginoo Lord nga kani nga silyo sa pagpatik sa balang espiritu nga naangkon namo. Mao ni ang garantiya nga mong naangkon nga kami nagpuyo na gyud sa langit dinhi dili na sa kalibutan. So amahan among iampo nga kaning kamatuoran nga mong naangkon nga mga panalangin sa langit, mao ta ni Lord ang makahatag namo pagdayeg, pag-abli sa mong baba o pag-awit kung kinsa si Kristo Ginoo. Musa Lord, salamat Ginoo, dalaygon ka. In Jesus name we pray. Amen and amen. Good day, church. It's a happy, happy Sunday. May we greet one another with the love of Christ. Say hi and hello to each one of us. And let us come to praise and worship our living God. Thank you, Lord. And glorify our God, the Father of our Lord. In Christ He has in heavenly realms His blessings on.
and glorify our God, for we believe the word. And through our faith we have a seal, the Spirit of the Lord. The Spirit guarantees our hope until redemption's done, until we join in endless praise to God that we to the praise of your glory. Salvation of Christ. Let us continue to worship our God. The grace of God has reached for me. Who is like the Lord our God?
God, who is enthroned on high, who humbles himself to behold the things that are in heaven and in earth. O Jesus, you have redeemed us by the blood and by power. You have saved us from our sins, and that is because of your great love and grace, O Lord, that we have been reconciled to the Father who is in heaven. Indeed, Lord, wayagusama kanimo, who is like our Lord, our God. You are holy, you are majestic, you are glorious, you are marvelous, you are faithful, you are our Savior, you are our salvation, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Pabasahon sa Salmo 23, ang Ginoo mao ako ang kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa man ang akong kahadlukan, ang Ginoo mao akong salipdanan sa akong kinabuhi. Kinsa man ang akong kalisangan, sa diha nga nagtigom batok kanako ang mga tingo, ang tigbuhat ug dautan, nagsalig ug mga pagpasipala batok kanako ang akong mga balaod ug mga kaaway. Ang akong magbabatok ug akong mga kaaway, sila mga magpandol ug magtapukan. Bisan usaka dakong pagpanon, magkampo batok kanako, dili mahadlok ang akong kasing-kasing. Bisang ug mga gubat batok kanako, bisan panini ako masaligon. Mao kana ang pulong sa Dios. Yes, Lord, let us give our clap offering to our God. Salamat, Lord, we praise you. And with that, Lord, we continue to live our life to you, O Jesus. We lift your name on high, O God. You're the King of Kings and the Lord of Lords. Thank you.
your name on high, O God. We thank you, Jesus. Ming hapon sa tanan, atong abi-abihon na matag-usa with the love of our Lord Jesus Christ. How good it is to give thanks unto our God. Pagkanindot, magpasalamat sa atong Diyos. Pagkanindot, magpasalamat sa Ginoo. Idasig niya ang kasing-kasing sa mga masulungon. Maayo kayo'n na. Inamin po pagpaganindot gayod sa Ginoo. Amen. Praise Lord. Karon na palihog mag-announcement sa dayko natay mga pipilang announcement nga na dinhi. Physical prayer meeting mudasig ko sa linyo ako makalugar mo every Thursday 6 p.m. Dinhi sa church with also a protocol nga mo-follow ta. Kung maka-attend mo every 6 p.m. atong ibalik nga please ako nga mag-invite ta sa tong prayer meeting also. Nya online women Bible study, mag-start na karong Wednesday, 6:30 p.m. Palihog, musend bag link ang mudalaan ni, ay mo kadlok, di mo mukha nun, well, to build up the women also. Wapay men's Bible study ni. So youth fellowship is every Saturday, mag-start sa karong Saturday. Oh, na-postpone din eh. November 2021, sikas ni 3 p.m. So, niya online children Bible study every Saturday. Kani online yun ni 10 a.m. Please contact Sherlyn Sarabia. Dili ikaw na lang sa kamo na lahat tag ani sa kan. Yeah, encourage you to be a volunteer as a part of the body of Christ. We need to share the gospel to give tracts. Kana lang, just a little time nga para mamugrumos yung pagtuo. Kana lang sa mga butang mo ibodasig na ko niya o kaning gospel track set. So, kana lang siya, virgin coconut oil, kung ganahan mong palit, nagyapunta, bilabulta, 100 pesos, 100 ml, o 500 ml, 400 pesos. So, I hope nga makakuha mo sa announcement. Amen? If you have any question or wala din ni question or tawagan ni prayer request, pwede basan mo send sa messenger. Amen? So, praise the Lord. So, we go, padayon ta sa ato ang Galatians, Book of Galatians. Sa kabantay mo nga, karon is atong pagtuon sa Bible every Sunday is by book na ta. Amen? Karon is na nata sa taliwala sa Book of Galatians. Nga,
nga hapit atang padung sa chapter 6. But dito ano siya, chapter 3 and chapter 4 is a doctrinal nga teaching ni. So that is why makita na mo ang gospel of grace. I hope na klaro na yun din yung ang kaluwasan ng ebanghelyo is grasya. So mo ni siya nga, kani nga gituki yun ni Pablo. Mo na mapasalamaton ta sa Galatians kaya din na ito maklaro gayon ang unsa yun ang ebanghelyo. Or honestly, nanata sa passage nga, mag-confess ko yun, listen yun ni. Kaning verse 19 to 22, kantot sa ubos. Nga, because makita na to nga, kaning naghimo si Paul diag na niwan mediator one agency niya, labi na ang promise o ang balaod. So, morning nga, actually, I read a lot of commentaries sa ni, what does it mean? It's very hard, kilisod yun nga, kasi pasabot sa flow of thought ni Paul about ani nga sa balaod, nga ang katuyan sa balaod sa promise. Kay, the more that I study, ang balaod, nahimo siyang kanang kakuyog sila sa saad. Actually, part siya sa economy sa kaluwasan. Mone nga, angay sa nang tumasabtan din eh. So, but pasalamat lang ko sa kaninga sa akong pagka 12 years nga Kristohan nun, karon ba naklaro yun ako nga, yes, kasabot ko sa una by faith ang gospel, but di kay ko ka-defend nga nung by faith. Pero karon naklaro na ko nga nung pagtuo, grasya ra yun ang kaluwasan. Naglakaw ko isip Kristohan nun, sa una kaniya ito is, kanuna is mag-appeal, mag-about sa do's and don'ts. Manang ma-discourage na yun kung mahimo, kasala. Kundi naging nauna is mundang na. So, but, money, true, ani, is nasabtan yun ako nga, muna mapasalamot ikaw sa grasya. I know, kadaghanan sa inyo, ingana sa inyo na sinati. Kung napaman mo, anak, karon, muna, I hope, nga makasabot yun mo ng gospel of grace. Nga, unsa di papil sa, or purpose sa balaod. Nga nung naamang balaod. So, money nga, ang question karon is, nga nung manggihatag ang balaod, kung ang saad sa Ginoo, diha sa kang Abraham nga kasabutan, is dili naman mausab. Unrevocable. Ang question number two, asa man nato ibutang ang balaod sa economy sa kalawasan? In God's economy sa kalawasan. Unsa may iyang role? Diba? Kaning balaod. Kung ang balaod, dili makaluwas, unsa may iyang role sa kalawasan? Iyang papel o iyang purpose? Kung ang kalawasan, walay, kung ang balaod, walay labot sa itong kalawasan, then, anong gihatag man po sa Ginoo in the first place? Amen? So, muna yung mga pangutana nga atong tubagon. Huwag ato ning maklaro yun, pinagi sa kaning argument ni Paul. So, para makasabot yun, tatanaw to ang background sa Galatians. Balik ta, ma-review ta. Ang Book of Galatians, gisuwat, kasi nagsuwat ni? Pablo. Ang binagos Pedro. Pablo, dugay ta, chapter 30, huwag yung so, kan is to refute iyang gibanga o iyang gisumpaki ang kaning false teachers nga Judaizer. Judaizers, they are Jews from Jerusalem. Nagana nga ilang pagsabot sa gospel is kinahanglan magpatuli sila o musunod sa balaod ni Moses para mahimo silang para maluwas sila. Muna be keeping the law. Kani mga Judaizers nag-cultivate o nagtudlo gayog salvation by works. Laktod pagkasulti. Satol kini by grace by faith in Christ pero di nakuha nga nun, kinahanglan mutuman kani kinahanglan mudagkot kani kinahanglan muadto kani bukira kinahanglan muadto kani lagara kani kuana so mo nang mga plus plus but si Pablo klaro kastanan nga pag visit niya sa Galatians iyang gitudlo ang kaluwasan is by grace through faith in Christ Jesus alone apart from the works and the works of merits sa tao. Amen. So mo ni siya atong tanaw ng background. So ang mga Judaizers, ni angkon manggod sila na kung kumpleto na, kung ang Abrahamic covenant, kung makaluwas na siya, ngano ni hatang pa magbalaod ang Ginoo? Mao nilang question. So, kung ang kasabutan ni Abraham, mao ang saad sa Ginoo, nga ang kalibutan mapanalanginan diha kaniya, ngano ni hatag pa magbalaod ang Ginoo? But mao ni siya. Nga was lucky ba nga ang saad ni Abraham, ang saad sa ginudito ni Abraham nga nagsabot sila nga kani nga saad mafulfill ni through the seed. Kinsa ni nga seed? Si Kristo. Amen. So mo na siya kung ingon ni wala sa niba si Abraham ni tan-aw sa umaabot nga seed. So mo na nga mo ni nga
ang mga Hudiyo nga nagtuo sila nga ang balaod ni substitute na sa promise ni Abraham. So God made a promise sa kasabutan ni Abraham para iyang i-deal ang mga tao in the basis of grace, dili sa law. But from the start, mao na to ang ikanami sa kaluwasan, you know, by grace. Nga katong musalig ni Kristo, mao lamang tong maluwas. Bisag wala pa mataos Kristo, nisalig na sila sa maabot. Amen? Kita nisalig na sa nahuman na. So mao ni siya nga, mao gyapon nga, nga kaya ang Abrahamic covenant na fulfill ni sa pagtaw o sa paglangsang kamatayon ni Kristo dito sa cross ug nabanhaw. Amen? Diha naman na fulfill kaning kasama. Therefore, tanan nga mudawat ni Kristo, mahimo silang pamilya ni Abraham. From the saad sa Genesis 12, mahimo silang mapanunod sa panalangin sa kaluwasan sa kasabutan sa Ginoo kang Abraham. Amen? Makita na magibalik ni Paul ng kuan. So, kani mga Judaizers, tungod kay money ilang hunahon na ilang nagibati kay gitagaan man sad mosaiklo, so sa tupa ang mosaiklo ni substitute na sa saad sa Ginoo. Mo nang si Paul ni argue gyud sa last Sunday nato verse 15 and 18 ni gamit siya illustration sa human covenant, di ba? Kung ang tao ni perma na, ni approve na, ginotaryuhan na, wa na gyud mausaba na. Amen? How much more sa Ginoo? Na kasabutan sa Ginoo ni Abraham, gi-approve na sa Ginoo. So, di na ginamausap ang pamahagi sa Ginoo nga ang kaluwasan is by grace. So, muna nga, ang kanang kasabutan is unconditional. So, wala pang balaod gihatag, unconditional na na. O di na siya mausap pinagis balaod. Di na siya ma-modify pinagis balaod. O di na siya ma-annul pinagis balaod. Muna, ang punto ni Pablo karon is sa wala pa ang balaod, ang pamagis kaluwasan through faith by grace lang na na siya. Muna nga, ang balaod is, muna siya, ang balaod, dihatag sa Ginoo sa Israel, sa rule of life sa Israel. Kaya nga naman, ang Israel, gipakuan nga, sila ni Simba sila ni Yahweh. Sa tanang nasod, tungod sa balaod, sila may magsag boundary ba? Na di mo mubuhat sama sa gibuhat ng nasod, kaya ako yung Diyos. Marato'y ilhanan ragyod sa balaod. Muna'y timaan nga nabilong sila o under sila sa buhi nga Diyos. Unlike sa ubang nasod, that's the purpose, muna'y rule of life sa nasod sa Israel. Kahit muna siya tungod sa balaod, nga gihatag sa Ginoo, temporary na siya. Di na siya nga ending. Kaya nga naman, ang rule of life good, mao ang cross, si Kristo. So, muna nga, nanatas kasabutan sa grasya, nga makita na to sa panahon pa ni Abraham, nga nakisabot ang Ginoo, nga kanang kwan, pakisabot is permanent and eternal. Nga, ang kaluwasan is by grace. Amen? So, muna ang point ni Paul. So, ang title na ko, karong hapuna, is the place and the purpose of the law. So, unsa may katuyuan yun sa balaod? Mato mga question. So, I want you to stand up and let's read Galatians 3:19 to 25. Mamarog ta, palihog, at utagag pa si dungog ang pulong sa Diyos. So, ngano mga ang balaod paman, kini gidungag tungod sa mga kalapasan hangtod nga moabot ang kaliwat nga mauwi gisaad, o kini gihatag sa mga anghel pinaagi sa usa ka tigpatiliwala. Karon, ang tigpatiliwala dili lamang alang sa usa, apan ang Diyos usara. Ang balaod supak badiay sa mga saad sa Diyos, dili gayud, kay kung maoy gihatag pa nga balaod nga makapabuhi ang pagkamatarong mahimong pinaagi gayud unta sa balaod. Apan ang kasulatan nagbilanggo sa tanang butang ilalom sa sala aron ang gisaad nga pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo ikahatag ngadto sa mga nagtuo. Magampo kita. Among langit nung amahan, salamat Lord nga ikaw ang Dios nga buhi, Lord nga gilubong, nga banhaw na ug naglingkod sa tuo sa amahan. Salamat Ginoo nga ikaw naghatag kanamo kusog sa matag adlaw sa pagpo-provide kanamo sa pagkinanglanon ug labaw sa tanan Lord sa pag-offer ug sa paghatag og kaluwasan. Ug kato lamang nituo diyan ni Kristo may makadawat gayud Lord og kaluwasan. Amahan, mangayo mi sa imong panagdihog karong hapuna. Lord, puna mi sa imong balang espiritu nga imong ablihan ang matakasing-kasing unahuna Lord nga makasabot gayud mi unsay gyud katuyuan sa balaod sa imong kaluwasan Ginoo. Ug labaw sa tanan Lord, Lord nga ikaw magadihog kanako nga imong tigpamaba.
Let your Lord will be done alone, O God. Help me, O Lord, as your servant, O Lord. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen. So the place and the purpose of the law. Ang lugar or ang katuyuan sa balaod. Asa na ito ibutang? Asa na ilugar ng balaod sa itong kaluwasan o ang katuyuan sa balaod? So I have two points. In every point, I have two sub-points. Point number one, ang balaod mo'y magpadayag sa tao nga makasasala. The law reveals man's sinfulness. Sub-point A, mo na siya ang reason added for transgression sex. Gipuno ni tungod sa itong pagkamalapasun. Muna siya. Ang sub-point B, ang balaod is ubos siya sa saad. Inferior siya sa saad. Muna ang ato sa ning makita ni, how does the law reveals man's sin? Muna ang balaod is ubos siya sa saad. Sub-point na po to, the law is not contrary to God's promises. Ang balaod, wala di siya kontra sa saad sa Diyos. Wala siya nakigbatog sa saad sa Diyos. Sub-point A, pero ang balaod, dili makahatag o kinabuhi. Ang law, unable to produce life. And sub-point B, law is pathway to the promise, which is grace. Ang balaod, mo'y agianan para maadto ta sa grasya. So, muna ang punto ni Pablo din. So, muna, kung magsugod ta sa chapter 3, verse 1 to 5, gisulti na ni Pablo diha nga ang mga Galatian is mga membro na sa Abraham's family. Kay tungod kay nadawat na nilang saad, which is ang balang espiritu, pinagis pagto, dili pagtuman sa balaod. Amen? So, dili lang ka na, sila is nadawat na lang panalangin nga mao ang pagtuo nga sama sa pagtuo ni Abraham in verse 6 to 9. O katong gusto nga mahimong matarong at ubangan sa Ginoo pinagi sa pagtuli o pagtuman sa balaod, na ilalom sila sa tunglo. In verse 15, 10 to 14. Amen? Kung ato nang tanawon diha. So in beginning, in verse 15, si Pablo nag-focus siya sa salvation history from the Old Testament. So makita na to, daghan ka siyang gi-quote ng mga verses nga iyang gi-expound nga mao din ay summary sa balaod o sa mga ang mga Judaizers. Makita na mo nga from the covenant of Moses, di siya mahimong subsidiary sa o di siya mahimo nga mupuli sa saad sa covenant ni Abraham ngadto sa Ginoo. Mo na nga ang balaod temporal ra, kaya ang promise permanent. Amen. Kaya ang inheritance maangkon nimo pinagi sa saad, dili pinagi sa balaod. So mo ni nga ang fundamental nga makita nato nga katuyuan dinhi sa balaod. So point 1, the law reveals man's sinfulness. So ang katuyuan sa balaod is more yun eh, para ipadayag nga ang tao makasasala. Amen? Nga nangilanglan siya o grasya o kaluoy sa Diyos. Ang katuyuan sa balaod is para ipadayag nga unsa gyud ta ka corrupted, unsa gyud ta ka evil di atubangan sa Ginoo. Nga muna ang pinakadako nga problema sa tao mao ang violation na to sa kinayahan sa Diyos. Muna ang purpose sa balaod. Muna ang niingon si Paul, why the law then? Or sa other translation, nga nung gihatag mga balaod sa Ginoo? So kaning a question, actually, after sa pag-argue ni Paul sa verse 15 to 18, kibaw siyang mind nga, mao mangutana ni Ron ang mga Judaizer. Yan ang gibasang nuhuna. So unsa di purpose sa balaod? Ganong gihatag mang balaod? Kung ang saad kumplito na, kung ang saad ni Abraham irrevocable na, kung ang saad ni sa Ginoo diya ka Abraham is mao na to'y makaluwas na, ano ni hata pa magbalaod? So mo ni nabasa ni Paul ang iyang mga question. So mo ni nga argument niya sa previous passages sa verse 15 to 18 nga ang Abrahamic covenant is superior to Mosaic covenant. So mana then, why then the law was given? In other words, si Paul ni Asia directly sa mga gisuwatan niya sa Galatians. Kibaw siya, napalito ang mga Judaizer. So, muna nga, if ang pagtuo, if salvation was through faith sa panahon, even for Abraham, so nga nung nihatag pa man o balaod ang Ginoo after 430 years. So, what was the purpose of the law? Muna siya. Ipakita din ni Pablo na ang balaod
gihatag sa mga makasala para dili maluwas ang mga makasala. Para ang balaod, makita sila, gihatag sa mga makasala para masilutan ang mga makasala. Dili para maluwas sa mga makasala. Amen? Moni ang balaod para ang mga makasala makarealize they need the grace of God, which is the promise of God. So, ang Ginoo ni hatag sa balaod is uban sa covenant, Abrahamic covenant, which is grace. Para ipakita sa Ginoo nga ang mga tao makasasala gyud ug di sila makaadto sa tubangan sa Ginoo kay ang Ginoo balaan. Amen? So, ang Ginoo naghatag balaod para ipadayag sa mga tao nga sila transgressor against God gyud sila. So nabi siya transgressor, malapason kanang basa, malapason sila tubangan sa Ginoo. Nakigbatok sila sa Ginoo, ana lang nakigbatok sila sa Ginoo. So manis siya. What's the purpose? Why did the law was given? Letter A, added for transgression's sake. Gipuno ni tungod sa kalapasan. So it means it was added because of transgression. Gabante mo? Because. Kung may yung ginag-because, na question, ang question na na why. Amen? Kung may yung because, mo na reason. So mo na explanation ni Paul. Anong nihatag balaod ni ang Ginoo after 430 years? Because to multiply sin. To increase sin sa mga tao. Kaya di ka kibaw kung unsa ka makasasala kung way balaod. Amen? That is why a lot of people, they cannot receive the gospel because they think they are good. Because nagunona sila nga ang balaod na nalapas is kanang bakakra. Or was lay balaod na nalapas? Sumoni siya ang point din ni, nga tubag si Paul Gigiot, nga direct answer siyang question, nga ni-answer siya with seriously, nga it was added because of transgression, because sa iyong kalapasan. The transgression means stepping over the boundary. It means nilabang mo, nilapas mo sa lagda sa Dios, nilapas mo, nakigbatok mo sa Dios. Inyong giyama-yamaan ang diti, ang Ginoo. Isip nga mga tao. So maning ang balaod gihatag nga uban sa saad, dili kay tungod ba complete ang saad. Kundi ang balaod gihatag to be placed beside. Mo nang added. Ang Greek word na ng kanang added is to place beside. Para mo picture, mo mirror sa mga tao nga you need the promise of God. You cannot save through the law. It means you need a savior. Amen? That's the purpose. Mo na katuyuan sa balaod. So, ang balaod, gidemonstrates diha sa Ginoo nga ang pagkatinibukan nga pagkamakasala, di ka maluwas pinagi sa balaod. Kaya ang katuyuan sa balaod, manamin ka kung unsa jud ka makasala. Amen? So, muna nga, for transgression's sake, or for the sake of transgression, muna nga gipuno na ang balaod. Muna, kung kasabot gyud ta sa balaod, kung kasabot ta sa balaod, dito makita ang karakter sa Ginoo, kaya ang karakter balaan. Ya, kung kakita ta nga makasala ta, munang desperately, huwag ito lang paglaom, kundi mudagan ni Kristo. Dili tungod sa balaod. Amen? Kaya maoro na ang pamaagi nga maluwas ta. Aware ta nga we cannot deliver ourselves. Aware ta we need a deliverer sa ato ang pagkamakasala. That's the purpose of the law. Dili kay tungod pa ato ng tumanon para maluwas ta. Munang argument ni Paul, that is why, makita ni mo, gihatag ang balaod para ang tao makumpel gayod sa violation niya at ubangan sa Ginoo. So, tungod ana, ni violate ta sa Ginoo, munang musik ta grace and faith in His Son, Jesus Christ. Dita musik sa law. So, munang si Paul, yung pagpanabot, good, emphasize yun na passage, nga iyang gipadayag yun nga ang tao di yun mahimong matarong pinagi pag-serve sa iyang kaugalingon o pag-serve sa balaod. Ang balaod musilot yun niya, mukondemn niya ang balaod. Amen? So sa diha ang tao mutanaw sa balaod, nakita siya nga makasala yun siya, tanan niyang gibuhat, malapason yun siya. He sinned against God. He offends the holy God.
ug kung nakita ta na wa dyoy makabarog atubangan sa Ginoo. That's the greatest problem of this world. Kay they think there's something good in them. That's why people proud. They think nga ang ilang gihimo, ilang gitan-aw ra gyud nga wa sila nalag gamay ra ilang pagkilanglan sa Ginoo. Kay ngano man sa lang part na sila mahimo. Kanawa na kay ilas Ginoo. Mo nang gingon narcissistful. Unsay what is wrong in the church today? He doesn't know who is God is. Theology gyud. Because kadaganan wa kay lakin sa Ginoo. We think ang Ginoo just like only a puppet. Nga naras babaw, nga tawgon man tog bro, tawgon ra na tog unsa tong pangan, nga pwede na ta manginabuhi. Pero wa ta kayla, our God is a holy God. He is a jealous God. He is a wrathful God. Because of His holy. So, muna ang wrong yun na itong pagsabot kinsa Ginoo. So, the law shows men nga ang balaod padaya gayud nga we ni-violate ta sa kabubuton sa Ginoo nga mo'y nagmundo sa tibok kalibutan ug tanang tawo makahatag yung husay sa iyang sala diha atubangan sa Dios. Amen. Muna ang balaod mo reflect gayud God's character or God's holy standard. Muna pinagis balaod, di ba masayod ta nga makasasala ta? Muna gingon ni Paul sa Romans 3:19-20. Ako basahon na, now we know that whatever the law says, it speaks to those who are under the law, so that every mouth may be stopped and the whole world may be held accountable to God. Therefore, no one will be declared righteous in his sight by observing the law. Rather, through the law, we become conscious of sin. Wala mo? The more na ibalaod, the more ka makita, makasala ka. So, remember, usa na nahimong balaod, o gihatag ang balaod, na ang sala sa kalibutan. Pero ang mga tao, gibaliwala ra ang kuhan sala because wa may balaod. Amen? We continue to do sin because we do not know nga nakalapas na taatubangan sa Ginoo. And remember, ang balaod magdalag yung kapungot sa Diyos. Muna, kung walay balaod, walay kalapasan. So, Paul himself, ningon siya nga, tungod sa sala, di siya makaibaw unsa ang sala kung wala siya nasayod sa balaod. In Romans 7:7, what shall we say then? Is the law sin? Certainly not. Indeed, I would not have known what sin was except through the law. For I would not have known what coveting really was if the law had not said, do not covet. Covet means lustful ka sa mga material things sa ubang mga butang na dili imuha. Muangkon kag mga butang na dili imuha. Covetousness. So muna ang struggle ni Paul. Kabantay mo muna yung weakness. So remember, ang balaod is balaan. Just and good. Romans 7. Pero imusulti ni nga maoni ang pagkamatarong sa Dios. Maoni ang gi-require para magpuyo kag balaan ya tubangan sa Ginoo. Kay ang Ginoo righteous. Muna ang balaod nag-require gayud perfect. Kung ganahan ka gay maluwas sa balaod. Pero walay tao maka-follow sa balaod nga himpit. Amen? So muna nga ang Ginoo nihatag sa balaod para ang tanang tao ipadayag niya nga di sila maluwas pinagis balaod. Kundili, unsa man, makaingon sila, I need a Savior. That's the point here nga gisulti ni Pablo. Muna nga gisulti ni Pablo din nga ang balaod gihatag, it's a legal offense against God. So, ang balaod gidesign para i-make plain kung unsa gyud ka makasala ang tao. Kung unsa gyud ta ka grabe ka suwa il atubangan sa Ginoo. Mo na nga ang balaod ipadayag gayud nga wa ta mo submit atubangan sa Ginoo. So a lot of us since ayuno na gay nato ang Ginoo. Yes, kibote ni balaod but kadaganan mago nato. Mingon mago ta ang balaod alang namang katong sa mga mupatay tao. Alang lamang sa katong mga awat, katong mga bit. Alang lamang sa katong mga manapaw, mga ilad. But remember, napatastiyan sa ginikanan, makasasala na ta. Wa kay gihimo nga sala, makasasala na kandaan.
mo nang usa sa mga butang adaghanan di kakita gyud nga unsa sa mga kasala kay because they want kinunas lang literal gyud ilang pagahimo. So that is why morning ang kapungot sa Dios iyang gihatag dito sa balaod para ang tao makita gyud nga true sa balaod they hate God, they do not love God. So mo na nga ang tao nga proud nga kunuhay makita siya kay iyay kumpara sa uban di siya makasasala kay tungod wa siya kalapas maglisod binagdawat sa kaluwasan nga libre. Mananga, he continue to hate God kay he think nga na siya'y mahimo siyang kaluwasan. So, muna nga, ang gospel, ni hatag yung free forgiveness, ni appeal sa mga tao, na pinagi lamang ni Kristo, maangko ninyo ang kaluwasan. Pero ang mga self-righteous, isud ninyo kay na sila luwasun. Amen? Only the divine nature, divine power sa Ginoo. Muna, it's important sa itong pag-share sa gospel, expose the heart of man through the law. Muna, di cannot receive the good news because they do not know the bad news. They always think, manggod nga, nay maayo na ako. I-expose kinsa ang Ginoo. Unsa mo na ang character, the gospel is the character of God may display. And through ana, ihatag ang balaod niya. Ang balaod, it's not the letter. It's about spiritual things. So mo na siya nga, gipadayag din eh, kung mo share ta sa gospel, ya kung di na to i-share ang balaod, they will not find hope because sila, magunong nagyapon sila is naimaayaw nila. Muna, kung kakita, kung maklaro itong expound ang balaod, niya masilutan kita, muna makita sila, they need Christ. They surrender to Christ. So, klaro kayo na ang balaod is mahug siya giya o guidance para ihatutan ni Kristo. Muna, Galatians 3:24. Muna, next Sunday. In Galatians 3:24, ningon, therefore, the law has become our tutor or guardian to lead us to Christ so that we may be justified by faith. So, unsa ang balaod? Basta guidance. Abi kanang guardian. Mani na ko illustration ni next Sunday, dili na ko illustration kay dinhi mo minaw niya. So that we may to lead us to Christ. So, morning nga, mo na ang purpose sa balaod. To lead us to Christ. So, makita na mo, isip tao, kung na'y balaod, maglagot itag balaod. Amen? Para na ron, gibutang niya, ayaw glabay basura, gibabutangan yung balaod, or kani, gipintalan, nga, gisuwat ayaw balaod. Tungod sa kalagot, kadi siya kahimo niya, iyang pintalan, yung papasun, kundi ilabay ang, kaya nga naman, makita na mo, kaya maglagot ta sa balaod. Somewhat more nga, mustubay, muna ito na nga, makatuman ta sa balaod, maglagot ganita. Amen? So, muna siya nga ito ang kahimtang. Ang balaod is mudrota nga mo violate. Bisag ibutang diya nga do not step on the grass, mo step good. Kapata kang if pull ka pag-ayos balaod nga mo violate. So, muna ningon si Paul din eh, sa verse 19. It was added because of transgression. The purpose of the law is to ipakita nga daghan kita sa law, malapason kita sa Ginoo. Yan, ibang nga sa this second statement, having been ordained through angels by the agency of a mediator. So, giyon sa manipaghatag ang balaod. Mane, ang balaod, the word ordained means order, means appoint, means to set in order or to prescribe. Giyon sa manipaghatag, number one, the order ni through angels. From God to angels to Moses, from Moses to people. Amen? Muna siya, muna ang inferior or subordinate ang law kaysa sa promise. Kaya nga naman, ang balaod, gikan sa Ginoo, dito sa anghel kang Moses o kang Moses at sa mga tao. Ang saad kang Abraham, ang Ginoo, direct to Abraham. Walay mediator. Amen? So muna siya nga, it was added because of her having been ordained through angels. So angels is messenger. Muna makita niyo sa Exodus, katong si Moses na sa Mount Sinai. So muna siya nga account ni. Mediator is one who stands in the middle between two people and brings them together. So it's basically, it's a neutral, a trusted person in the middle. So ito pa, middleman. Manang mediator. So makita na to nga,
ang words para ma-remove ang disagreement, to go, to thus serve as go-between or reconciler, muna ang anghel. Muna si Moses, dayon ang tao. Pero sa kai-compare nimo sa Saad, makita nimo directly gihatag sa Ginoo kang Abraham. Amen? So, muna siya nga ang point din nga, inferior, muna yung next, kuha na to, letter B. So, ang two mediators, the angels representing God and Moses representing the people. So, muna ang paghatag sa palaod. So, God used angels to give the law to Moses and Moses from him to the people. So, muna nga, mas ubus ang balaod kaysa Abrahamic covenant. Kaya ang Abrahamic covenant, ang Ginoo directly ni hatag ni Abraham sa Saad. Amen? So, muna nga, ang kanang Saad na fulfill na through sa person ni Jesus Cristo, which is our Savior. So, letter B, how does the law reveals man's sinfulness? So, it's added, and also, ang law is inferior to the promise. Until the seed would come, morning and end, until the seed would come whom the promise had been made. So, unsay pasabot ni Paul din eh. Unsay the purpose sa law, yahuman until the seed would come. We need to understand, ang seed din eh si Kristo. Diba? Verse 16, the seed, nga gikuan din eh. So, dili pasabot na pag-abot ni Kristo, iyan ang gibaliwala ang balaod. Remember, Matthew 5:17, do not think that I came to abolish the law or the prophets. I did not come to abolish but to fulfill. So, unsay purpose sa law? Remember, sa wala pa si Kristo, ang Israelites muduol sa Ginoo pinagi sa law. Amen? Mana, wala pa mataw si Kristo when they come to the temple or mag-feast nila, mag-approach sila sa Ginoo pinagi sa balaod. Muna, sa dihan si Kristo na matay, gilubong o nabanaw ang kortina sa Holy of Holies na pikas. Because there's no Holy of Holies. There's no law to fulfill. Kaya gifulfill na ni Kristo. Gets mo? So muna siya nga, sa una, they approach God through the law. Karon mo approach God as a man through Christ. Amen? That's the whole point. Nga ang seed, ang law is temporary kasiya. So, no, it's the way, it's a changed way of approach God. Muna nga, kaniadto, mo approach sila through the law and through the high priest. But now, we approach through our great high priest, which is si Kristo. So, muna, because Christ is the end of the law. Muna, dito muna nga by laws, by do's and don'ts. Ato'y pursue si Kristo. By faith. Amen? That is why treasure Christ. Sama itong ibasa sa Ephesians, di ba? All blessings is naan na ito tungod si Kristo, na iusata ni Kristo. Di ba? Nga nung muagi pa mang kagbalaod nga na-fulfill naman ni Kristo. So muna, nga na ito magdagmananap din yung mga kabaw, walang kanding, bahog itagtae din yung manimba ta, ma-offer pa ta, usata mo dulos Ginoo. Karun, anhin na ito, kabantay mo, muna muhilom ta, mga itagpasahilo. Kaya nga nung mu-approach ta in the presence of God through the death of Christ. Amen? Manang mamalandong ta before ta mo an kanig abot ato dinhi before ta mo worship. Okay, because through the blood of Christ ipasaylo na ta. Unlike atong Old Testament, through the law, through the blood of the animals, which is dili makapasaylo sa tanang sala, because only the blood of Christ. Amen. So I hope naklaro to mo na ang Hebrews 10:10. Therefore, brethren, which is fellow believers, since we have confidence, boldness to enter to the holy place by the blood of Jesus. Muna, but until the seed would come to whom the promise had been made. So, kaninga saad sa Ginoo ni Abraham, muna nga saad, mao si Jesus Christ. So, muna ang explain yun, kaninga seed si Messiah, Jesus. The promise was spoken to Abraham and to his seed. When Jesus came, he fulfilled the law, Galatians 3:16. So, muna siya, why go back to the law? So, muna siya, ginoon si Hebrew ba? Muna, maka-add to ta sa holy, we have confidence
to enter the holy place by the blood of Jesus. Why you go back to the law? Nga na makasood naman tayo directly. Nga na kakilala ng madapag, mga kanding, mga karnero, o mga pati, kung wakay kwarta, kung mga baka, kung dato ka, si Kristo gi-fulfill na. Muna, as a Christian, nga na mo balik mga sa law. Nga na mo follow pa mga, di ka mukaw gidugudugo, di ka mukaw baboy, di ka mukaw mga pansat, kung nakay high blood, ilag ka na. Ya kung di-allergy ka, isa ka o pansat. So, muna siya nga, the law was to intended to be in effect until the seed should come and concerning whom the promise had been made. So ang law, effect siya, sadyang wala pa si Kristo. The way we approach God, ha? The way we approach God. So di pasabot nga, di na tayo. Muna itong law, muna we are on the highest law, Paul said. Kisa man, it's a law of grace, which is Christ. So, the Mosaic law, it was added because of the rule of life Israel until Christ would come. Kaya nga naman, pinagi ni Kristo siya ang fulfillment, spiritual fulfillment sa Abrahamic covenant. Muna, pinagi sa kamatayon ni Kristo, iyang giput an end to the law as a way of righteousness. So, ang atong pagamatarong, di na pinagis balaod. Asa man, pinagis pagtuo ni Kristo. Amen? Manang Romans 10, for Christ is the end of the law, so that there may be righteousness for everyone who believes. Amen? Manang makita na ito nga ang law, huwag ilabot sa ito ang kalawasan. Ang appeal wag yun niya, siya ay muhato na ito, paduol ni Kristo. Amen? So 20, now a mediator is not for one party only, whereas God is only one. Kaninga verse, daghang kaning interpretation. Kung unsay pasabot ni Paul ani, misa now a mediator is not for one party only, whereas God is only one. Mubasa lang ko sa quote ni Swindle, Chuck Swindle. It means, I believe, ningon si Chuck, it refers to the conditional nature of the Mosaic law, evidenced by the use of mediator between two parties. So, ang Mosaic law, na-evidensya, gigamit yung duha ka party. Nga mediator. Versus the unconditional nature of the Abrahamic covenant, evidenced by the fact that God alone cut the covenant with Abraham. So it means, ang Ginoo may nakiksabot ni Abraham directly. So muna siya nga, magito nga unconditional. So, lakto sulti, the main idea in the context ani is, ang law, inferior good sa promise. Muna siya. Kaya ang law, nag-required mag-mediation. Pero ang promise, ang Ginoo ra directly ni Abraham. Historia. Amen? So, muna nga, klaro kastanan nga, ang sad is superior good sa balaod. Muna, dita mong agis, dita na mabalik sa balaod. So, kadaghanan karon nga problem sa nga Judaism, ngayon pagsabot sa Mosaic law, is nagyoy kalabutan sa kaluwasan. Nga ma-maintain imong pagkakristuhanon o maluwas ka, appeal good ang balaod. Which is mo say kadaghanan sa pagsabot sa mga reliyon karon o sa ubang tao. Na kinanilan, mubuhat ka ni. Yes, mubuhat ka na, pero di man na tumabuhat, mubuhat ka, pinagis pagtuon ni Kristo. Amen? Kiba ako, musunod ka sa balaod, pero itong heart, di man ganahan, mubuhat. Amen? So, muna nga, kaning understanding na sa Christianity karon di think man God, na ma-fulfill nila ang balaod, pinagi sa pagtuman kay Christian na sila. Munang wasla'y kalipay sa Kristohanon. Munang mag-ulanon yapon sila sa Kristohanon. Ma-despair sila, ma-discourage sila. So munang, ang purpose sa law, remember, is to multiply transgression. Para madagan, makatanaw ka, makasasala kay ka. O tungod ana, munang, ang imong answer sa imong problema sa sala is desperately mudagan ka ni Kristo. Amen? Wa'y jud kay lain padulungan dagan, kundi si Kristo. Muna, ang balaod, mupadayag gabiod kung unsa yuta ka makasasala. Nga, tungod na, huwag yuta'y paglaong, even sa itong kaguling effort or merit nga maangko na itong kaluwasan. Muna, Christ is the answer to our sin problem. It's not the law. Ang papel sa balaod, o ang rules, ang papatuyas sa balaod, is para ihatod ka dito ni Kristo. Dili para siya ang pamaagis sa balaod. Kaya ang balaod, dili maka-justified
kundili we have been justified by faith through Christ. So di lang kana. Point one reveals man's evil that displays the purpose of the law. And point two, the law is not contrary to God's promises. Money, verse 21, is the law then contrary to the promises of God? So, or is the law opposed to the Abrahamic covenant? May it never be. Salakto baga suri, waka kuya pe, di bitay. Kanang may it never be, siya, wak ni masu siyang unahuna. Na kaninga ang balaod ni opposed sa saad si Ginoo. Money siya, the word contrary means opposition, against, or conflict. So, kaninga straightforward nga question, it's a conflict to the promises of God. Money nga si Paul, absolutely not. Ay kung na ang Ginoo dili siya God of order or God of kanang reason. Remember, ang Ginoo is a God of order. Di siya mohimog mga butang nga ma-conflict. So mo ni ngayon ni Paul, di na mahitabo kung ang balaod ni kontra siya sa saad. So unsa the purpose sa law? So para mahimong accord. So si Pablo ni argued siya sa verse nga ang saad, even though ang balaod gihatag 430 years, pero ang saad di yun na mausap. Because unconditional na siya. Ang law ni operate sa different principles. So under the promise of inheritance obtained by gift of grace. Maam na siya, maangkon mo pinagi sa gasa nga grasya. Whereas ang balaod, kung saad pinagi sa pagbalaod, masecure ni mo through human obedience. But the question, only one person ra na nakaubiya na, which is si Kristo. Amen? Kasi siya ang gisad. So, ang balaod gihatag para mapadayag nga makasasala ta. Dili na siya ginten na i-force na siya hangtod sa karon. Kay si Kristo na abot naman mo na ang jurisdiction sa balaod na human na. Amen? So, mo na nga inferior o lupig gayud ang balaod sa tawagan ni gihatag nga saad sa Ginoo. Kay ang Ginoo ni hatag directly. So, ngano man ang balaod mo ni ang question. Ngano man ang balaod dili man makaluwas na to? Because ingon siya, for if a law had been given which was able to impart life, then righteousness would indeed have been based on law. So, for is a reason or explanation if conditional. Unsa ni condition? Kung ang balaod nga gihatag makahatag pa natong kinabuhi, kung makapaborn again pa nato sa to pa atong pagamatarong pinagis balaod. Amen. So mao ni ang ingon ni Paul dini. So it means nga ang balaod kung makahatag og spiritual life or eternal life o regenerate na to sa tupang kaluwasan pinagis balaod. Pero ang balaod was able, the word was able here is bring dagdag meaning nga inherent ability to do something or accomplish some end. So in the case of sinner, ang balaod wag yung ability nga mo fulfill sa perfect righteousness sa balaod. Amen? Iba, bantay mo sa balaod, dili makadana to nga mahimutang matarong. Why? Not able. Wasay gahum nga mahimutang righteous. Kaya nga naman, di man ta makapalo sa balaod perfectly. So man siya nga, ang balaod is not able, it's not capable, it's not strong enough, wala siya gahum nga mo justify sa makasasala. In part life, it means to revitalize, to regenerate, to quicken or to give life. So most New Testament nga gigamit ning the word sa Greek nga impart life, it refers sa unsa man? Regeneration. It refers sa born again. It refers sa spiritual death dayon nahimong resurrect. Mo nang impart life. So makita na ang point Paul din sa law, wag sa inherent power makahatag na tog kinabuhi or spiritual nga kinabuhi. Kaya nga naman, we can, ang law, di yun makato na to na mahimong matarong at upangas Ginoo. Kaya ang papel to expose us kung sa ta kamaka sa sala. Amen? Muna ang balaod, di yun makahatag o kinabuhi. So, it means, kung ang balaod, di siya makahatag o spiritual life, which is eternal life. In other words, ang balaod, di yun makajustify sa usa ka kalag. Di ka mahimong matarong or di ka maluwas pinagis balaod. Mo ni ang tudlo sa Judaizer sa Galatia. Nga nihimon sila nga
Ang saad, kuangan man, so makumplit sa balaod. So pinagis balaod, dyan mo maangkon sad ang kinabuhi. Pero ang balaod, nagingon din ni, di siya makaluwas. So mo nangingon ni Paul din nga, kung ang balaod, makahatag pala kinabuhi, so ang kaluwasan, sa balaod unta. Pero kung mo nagsturya ang kaluwasan sa balaod unta, mo sa nangingon ni Paul sa Galatians 2.21. Kung sa minita po, I do not nullify the grace of God. For if righteousness comes through the law, then Christ died useless. Morning if conditional. Morning gigigikuan ni Paul. Remember, ang balaod wala makontradict sa saad, sa grasya, sa Diyos. Because, ang balaod, dili siya intended nga makahatag og eternal life. Ang balaod wa gyud gidesign siya para makonbikto sa sala sa mga tao. Og mutudlo kang Kristo Jesus nga who alone nga mo'y makapasaylo na tuan. Who alone nga mo'y makaluwas ta nang who alone mo'y makahatag ta og kinabuhing dayon si Kristo lamang. Dili ang balaod. Mo na nga makita nato ang balaod ug ang gospel nag-work together para maangko nato ang mahimo tang anak sa Diyos. Amen? So, muna, again, ang balaod, wa naghimo nga para ang tao mahimong matarong. Kundili, giprove na siya, tungod sa balaod, makasasala ka o nahinglanan ka Kristo. Muna ang purpose sa balaod. Kaya kita tao, mupakyas ta everyday sa balaod. Therefore, muna, ang balaod, muhatod na to, nga masiluta na. Kung tungod na as believer, muna, muluhod kita paduol, muhambol ta paduol, tubangan sa Ginoo. Amen? So, mo ginay ang papil sa balaod. But there is a positive effect of the law. Muna, ang balaod, ni-cooperate siya sa saad para mo fulfill sa katuyuan sa Diyos. Unsa man, the law and the promise fit together the economy of God's plan. But they play in different role. Nagduwa sila sa lahi, sa lahilain nga papil. How does the law cooperate to the promise or the Abrahamic covenant? Law is the pathway to the promise, which is grace. Siya ang dalan. Morning verse 22. But the scripture has shut up everyone under sin. Makita namin the word contrast, but the contrast ni sa righteousness would indeed have been based on law. So, nang isa. So, kung ang pagamatarong nagbasibas balaod, mo ni ang contrast. But, ang Biblia nag-ingon man na priso mo sa sala. Saan yung pag-angkol pag-amatarong sa balaod? Amen? So, gikuha ni Paul ba? So, morning word, but the word scripture gipersonify, it means ang scripture mo inisulti. Wa mo sulti si Paul said, but the Mosaic law. So, sa ito pa, the book Old Testament, nag-condemn sa tao na makasasala kita. Dili lang ang balaod, dili lang kay ang Pentateuch. Scripture yung gamit, ang Bible. When the Bible says, God speaks because it is the Word of God. Amen? Gihimo niyang, gibuhi niyang Bible. So, muna 2 Timothy 3:16, 17, all scriptures breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness that the man of God may be complete, equipped for every good work. Batay mo sa purpose Bible? To teach us. Badlungon ta, reproof, or kanang ikorekta, or i-train ta sa pagamatarong. So muna ang Ginoo mo ni speak dini. The scripture speak, this is the utterance of God's word. So, yun siya nga, the scripture shut up everyone under sin. What does the scripture says? Has shut up everyone under sin. In New English translation, ang shut up is imprisoned under sin. NIV declares the whole world is a prisoner of sin. Muna ang kahimtan na to. Nganong maluwas makasbalaod kung gipriso na ka sa sala? Kabantay mo sa kanang mamukot ka, kanang mamukot ka, nagsud sa islas pukot, di na yun nakagawas. Monang the word shut up, it means ging close. It means ging close together on all sides. The idea is no one can escape. Sa atong pagkaulipon sa sala, sa atong pagkatrap sa sala, di yun nakagawas sa gahom sa sala. Muna ang kondisyon na to. Muna ningon si Paul. Sige, kung ingon mo ang balaod, kung ang pagamatarong pinagis balaod, pero ang Biblia, nag-ingon man, natrap ta o napriso ta
sa ilalom sa sala, sa gahom sa sala. Under sin is power of sin. Man nga completely and without the possibility of escape. Mao na ang idea diya sa Greek. Tinibuk-an na wa di gyud ta kagawas. Bitaw makarealize ta di ba kung nabunagin ka, mingo ta grasya ra gyud sa Ginoo nga nakaundang sa tong bisyo. Grasya ra gyud sa Ginoo nga nakasinati ta gayud og kagawasan sa atong mga kaning-kaning pag-aulipon sa unsa pang klase ang mga butang. Amen. Mo na siya nga, mo ni nga, it is completely and without the possibility to escape. So, mo ni nga, ang scripture ng ingon, ang balaod di makahimo ana. As a human being, we are trapped. We are completely under the power of sin. Kung makita ni mo ha, everyone under sin. Sa laing sunin ni all, the world, all, they're all without exception. Tanang tao, naulipon sa sala. Nagamhan sa sala. Mo nang gibutang din siya nga klaro kay gitudlo sa New sa gitudlo sa both testament sa Old and New nga kasabutan nga ang sinners kumingon siya ay a good person, actually nakiglali siya sa balaan nga pulong sa Dios. Kaya ang Biblia nagingon walay matarong bisan usa. Amen. Nga sa may namakak ang Ginoo ang tao. Kasi sakto. So makita 1 Kings 8:46 ako li summarize ni. For there is no man who does not sin. Walay tao nga wa makasala. Psalm 14:3, they have all turned aside. There is no one who does good, not even one. Gi-quote na ni Paul sa Romans 3:10. Walay naghimog, walay maayo, bisan usa. Psalm 143:2, for in your sight no man living in righteous. Sa mata sa Ginoo wa gyud nagpuyog matarong. Proverbs 29. Morning question, kisa may makaingon, I have cleansed my heart, I am pure from my sin. No one. Walay makasulti na. Isaiah 53:6, all of us like sheep have gone astray. Kitang tanan nga salaag o padulong sa destruction. Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. All ha, without exemption. Romans 11:32, Moni ang parallel nga verse. For God has imprisoned all in disobedience so that He may show mercy to all. Amen? Ang Ginoo, i-shut up ha, para makita niya ang pagkamaluluyo niya. Mauta itong kalawasan siyara atong kantahan. Glory be to God the Father, glory be to the Son, glory be to the Holy Spirit. The Lord is my salvation. Amen? That's the lyrics of the song natin gikanta ganina. Muna nga, mingong kag-understand na ulalom ta sa dominion sa sala. Muna, every unbelievers, di diyo kakaingon na maundang nagsala. Maundang to ng bisyo, nanay lang yung bisyo mamungas at kung was Kristo. But if you are a believer, muna ni mong state karon, you no longer under sin. Amen? Because Romans 6:14, for sin shall not be master over you. For you are not under law, but under grace. Amen? That's our status. That is why, kaninga kamaturan, ato na ningkuptan, kung nagpakasala pa ko ron, Lord, di naman ko lipon sa sala, ngunong lipon man ko. Amen? Muna yung kamaturan ng imong angkunon, ngunong magpaulipon man kasi mong kaulag, nga nag-deliver naman ka sa Ginoo. Ngunong magpaulipon pa man ka sa imong mga bisyo, nga sigirilyo, o inom, unsa ba na nag-deliver naman ka sa Ginoo. Yung kadaghanan na ito, pasingin na niyawa, nakuptan ko si Yawa. Remember, kung na-born again ka, di na ka makuptan si Yawa. Ngayon, nakuptan mo ka si Yawa because imong gitimuha. Kaya way temptation na mas kusgan ni mo. 1 Corinthians 10:13. Kaya ang Ginoo, mangitag pamagi, makaling kawas ka na nga testing. Amen? So, lakto ba sulti, why testing na mas kusgan pa ni mo? Kusgan perme ang Ginoo. So, matatangtango ta nang excuse kay huyang manggug ko. Di huyang ka kay ngano man, kay ganahan ka. This is the truth that we have. Barug gini. Because the cost of Christ, His life, He died for us for our sins. But kadaghan na to, we take it for granted. Ay, mapasaylo. That is the wrong understanding of the gospel. Because ipasaylo ka, mahadlok na ka musala. Di na kaganahan magpakasala. Musoro na ka sa sala.
Amen. Wa na kay kalinaw sa sala. Muni ang kamatuoran. Muni nya muni the only thing nga ma-deliver ka nigikuptan sa sala because of Christ. Amen. Maura gyud na sa diyang makabaton kapag tuo. Kaya ang present tense din yung kaning under sin, continually holding in confinement. Gikuptan yung ka, hangtod nga mamatay ka. Munang pasalamat ka kung nagrasyahan ka, nakabaton ka, relasyon sa Ginoo. So, muna nga, klaro ka tanan nga, the only thing nga makalingkawas ta sa entrapment sa sala is mao ang gospel. Mao ang good news. Muna nga, kung ang tao, convinced kay siyang kaugalingon, nga butan siya, actually, gila niyang kaugalingon. Kinanglan, makita ta siya nga, he need a great Savior, which is si Kristo. So, muna nga, huwag ilan makadeliver ito. Si Paul said, Romans 7, I was once alive apart from the law, but when the commandment came, sin became alive and I died. Kabantay mo sa balaod? Sa balaod niya nabot, ang sala na buhi, muna namatay ko. Because the law of sin and of death, muna ang balaod. But unsa may gingon niya sa Romans 7, ningon siya nga, kita na, but thanks be to God through our Lord Jesus Christ who delivered me. Amen? Only in Christ. Even si Paul, ha? Pasalamaton siya sa Ginoo. Muna nga, ang tao, di siya kakita, di nga makasala siya, kundi siya makonfronted sa unsa siya kamakasala. So that the promise by faith in Jesus Christ may be given to those who believe. So that is a purpose clause. So the reason that God shut up all under sin, aron ang saad nga pagtuo diha kang Kristo, mahatag ngadto sa mga mutuo. Amen? So that's the reasoning ni si Paul. So makita na to, ang law, wala mo po sa promise. The reasons ang law nga nadya, para makita na to, nga natay buhing paglaom diha ni Kristo. So ang law, umbas like sheepdog. Unsa na sheepdog? Kabatay nga lang sheep, kanang dog nga mugbantay sheep, siya ang mugayad pa mubalik sa kural, ay mubalik sa ilang tangkal, di ba? Kung asa to masagok doon to sa dog para ituyukon siya para mubalik siya ang gianan. So mao sana ang balaod. Makita to ang balaod, wa gyud tay ma-accomplish ug atong padulngan na gyud si Kristo. Kay siya may ni-accomplish sa law. Amen. So muna kung ang tao mo-recognize gay siya nga di siya mo give up, nga siya gyud makapahimaya siyang kaugalingon, siyang kaugalingong kusog, muna nga actually di siya kadawat sa saad nga kaluwasan through faith in Jesus Christ. So the promise by faith in Jesus Christ might be given to those who believe. The emphasis faith. Di ba, mao na ang saad sa Ginoo ni Abraham? Faith. Faith. Kani nga faith, gihatag sa katong mutuo. Kabantay mo? Magbidandan kayo, no? Ang faith, gihatag sa katong mutuo. Ang pagtuo, dili niya ito, hinatag rosat na. So, muna nga, ang promise, pinagi sa binhi, nga liso, diha kang Abraham, mao si Hesus Kristo, muna ang tanang nasod, mapananginan. Muna ang ultimate blessing, ang eternal life, nga maangko ni mo kang Kristo. Which is, ma-realize naman ni, sa mga katauhan, kung sila makabato ng genuine belief in Christ. Tinudanay nga pagtuo ni Kristo. So, the law simply declares all men to be sinners. Silutan sila, padayag sila nga ilang padulngan is imperno. Muna ang balaod, nakapahimo sa saad, nga ang kaluwasan pinagi sa grasya, pagtuo diha ni Kristo. Tungod sa balaod, muna ang nakai-desire mo duol ni Kristo. Amen? Tungod sa balaod, muna ang musurrender ka. Pumudawat sa offer of gift of salvation diha ni Kristo. Amen? Kaya only by faith ma-justify ta tubangan si Ginoo. So, muna nga, ang natural state ato isip tao, hopeless kita and helpless. What a buhing paglaom. Ugwa kita makatabang. Muna nga, apart from the grace of God, di kita maluwas. Apart from the grace of God, di kita maluwas. So, manang, when we preach the gospel to others,
dapat di na ito bibibibiho ng sala. Ma-offended din ito sa sala when you speak about sin. Ya, kung ikaw sa di ka kawali sa sala sa simong gishare, kay because gibibibi sa nimong sala. Straight directly. Ayaw kahadlok nga ma-offended, ma-offend sila. Kaya nga naman, everyday they offend God because of their sin. Amen? The zeal of God. Ingna ang Bible may nagingon. Now, that is why, muna siya, tungod sa makasasala ka, ang mong padulungan, inferno ka. Muna, kung mautana sila, you will die because of your sin. So, outside of Christ, di ka maluwas. Only Christ can save you. Di ka makalabang sa balaod, kundi ka muagi ni Kristo. Tungod sa balaod, mo nang padulong ka sa inferno. Amen? Kay malap, kay moment na siya. So, that is why, ang balaod, wala siya makontradict sa pamaagi sa saad sa Ginoo. Kundi ang balaod, may muhatag o conviction sa mga tao nga mupadung sa saad sa Diyos, which is by faith, by grace. Amen? So, muna it can me. So, kadaghanan na ito, makita itong mga silina ng mga prison break, mga yun sa ilang pag-ikyas sa mga prisuhan. Kung makita nyo, agis lang mga tunnel, grabe na pa ning kamot, wag end up prison, ragyapon sila. Ingan ang pamagis balaod. Giyaguan ni pong pag-ayo, ipaningkamutan, wag end up ni mo, imperno, diapon ka. Until nga, di ka, until ma-realize mo nga, wadyo kay mabuhat, kundi mo surrender ka, og mutuol ni Kristo. Amen? Mauna ang piniriso, ang langhuwat lang is pardon. Manay, pardon na lang? So, mo sa nato ah. Nagrasyahan sa tamo ng pardon. Nanaan ko na tong kaluwasan. So, ang Biblia na-expose yun sa tinudanay ng kasing-kasing sa tao. Nakita ang mga tao is makasala. Muna, makasabot kita nga, we need a redeemer. Yung lang yung kita ang manluwas. So, the question is, hangtod karon na priso pabagya pong kasasala? Kung higala, kung di nimo ilhon, nga piniriso ka sa sala, kung imong kinanglon ang kaluoy o ang grasa sa Diyos, di gini mo maangko ng kaluwasan. Di gini ka ma-set free, kundi ka mo hilak di atubangan sa Ginoo. Muna, remember, Christ died for you. Muna, tangtanga ang proud heart. Tangtanga ang unsang kakatigas imong heart. I-surrender ng salaa. Kaya wag yun na siya'y madalit mo. Ang iyong kibaw mo sa imang ko ninyo, divine judgment. So, tungod sa law, I hope tungod sa balaod, makita o tayo nga desperately mo draw near ka at the throne of grace of Christ. Surrender your life. Do not allow those things nga magpa, nga kunuhay nga naipay mabuhat sa mga kalusan. Huwag na kayo mahimo. Kung napriso pa ka sa sala, ilha, na only Christ can deliver you. Amen? Because ang balaod, it lead us to preach the gospel every day. Ang balaod, muli na to, na atong iwali ang gospel every day. Okay, because we fail God every day. Amen? Muna, through the gospel, we have confidence to draw near at the grace of Christ. So, muna nga, kung ikaw, na-despair ka, I want you to despair more, drive more deeply. Muna siya, kung di ka mo surrender in the arms of Christ, naningon siya, come unto me, all you are, labor and heavy laden, and I will give you rest. So I encourage you, surrender your life to Christ. Because the ultimate purpose of the law is ang mga tao na priso sa balaod. Huwag ang kamatayon mo'y naguwat ng ninyo. And the only thing ma-deliver ka, mao ang saad sa Diyos. So, morning, grace is given to those who believe to say, thanks be to God through Jesus Christ, our Lord. God's saving purpose is the climax. Morning siya. He came not to save the righteous. He came to save the sinners. Until you will not realize that you are sinners, did you come lost?
Ayaw pagununa kay batanon pa ka. Taas pa ka kinabuhi. Wakibaw, kung ikaw na nakasaktong edad nga makasabot sa gospel, enough na siya. Nga ma, kung di mong i-neglect ang kaluwasan, may imperno ka. And do not think na maluwas pa ka. Mauna niya ang chance na to nga maluwas ka. Amen? Muna nga, you need to face honestly sa balaod. Imo gyud nga tubangon. Di ka pwede nga as a sinner nga mingon ka kay matuman man akong balaod. The Bible says, way makatuman sa balaod. Only Christ. Muna nga, sa dihang magpagahi ka, muna i-condemn you guys. You know? So my friends, kung mga higala, ang balaod mo silot kung si Kristo lamang ang makaluwas mo. Sin, wrath, judgment, and perdition, muna'y reality sa balaod. Muna'y padulungan. So, however, ang saad, justification to those who believe in Christ. Remember, kanina saad, it's not for all men. To those lamang ituo ni dawat ni Kristo. Muna, believe in Christ. Believe in Christ. I hope ang balaod, it humble you. It bruise you down. It desperately, you need to seek Christ, not to seek yourself. Amen? So I hope nga ang Holy Spirit mo work sa iyong life karon. Muna nga, ayaw hagui ang sala at ubang nga dayon ni Kristo. Because pumasayla siya. Sa unsa pa kagrabi nga makasala, pasaylo on you kas Ginoo. Amen? Muna, muhatag sa eternal life. So, that is why He came to seek and to save the lost. Kung ikaw man na, dawata si Kristo. Amen? So I want you to stand up and close your eyes. Father, we thank you. We know nga, communion na to Sunday. So kung wala pa ni mo gidawat si Kristo, imong Diyos manunubos, di ka maapilan ng communion. But there's an invitation. Mauni siya kung dasing nyo sama hanggang yung dawata si Kristo, Lord and Savior sa kinabuhi. Kaya maapil ka ng communion. Huwag ako sa ning klarohon, kaning communion, mubuhata ni once a month, every first Sunday. Di ni siya makaluwas, wasa ni siya labot sa itong kaluwasan. Kanisiya is a sacraments or commemorates na to nga si Kristo na matay gilubong dito sa cross o nabanhaw na. O pinaagi ang biskit nga iyang lawas nga nadugmok alang sa itong sala o pinaagi ang nga juice mo iyang dugo nga iyang giula alang sa itong mga sala. So, muna nga mag-commemorate sa ito ang kuhan. Butang lang. Sila lepadula, padula mail. Sila lepadula. So, salamat. Sila lepadula. So, let's pray. Father, we thank you. Salamat, Ginoo Amahan. Lord, nasayod ka na yung mga pipila, Lord. Ngayon mong gitandog din nilang kasing-kasing, Ginoo God. Amahan, ang hangyo ako, Lord. Ablihi lang kasing-kasing una-una. Lord, nga mo surrender, Diyos, la ilad yung dawatong si Kristo yung ilang Diyos manunubos. Ikaw makakonbikto, Ginoo God. Dawata kini, Lord. Lord, yung mga, Lord, nga ilad yung gidawat, Lord. Lord, silang pagdawat ka Lord, maka-appeal na sila, Lord, sa kaninga celebration, Lord, sa pagpartake sa elements, Lord, sa biscuit o sa juice. Ugamahan, ako si Ampo nga kami, Lord, nga niingon nga nadawat na namo, Lord. Lord, it picture us more, Lord, nga grateful heart, Lord, nga kung unsa jumi ka makasala, Lord, nga imuming naangkon, Lord, nga man, diluwas mi, pinagi sa saad, Lord, and it matukmod na mo, Lord, nga Lord, amahan, nga mga lagad to the fullest sa mong life, Lord, glabos tanan, Lord, nga di na may ganahan magpakasala. Help us, O God, to take it the law seriously, Lord, because, Lord, you take it seriously, our sin on the cross, O God. So, Father, thank you so much. We bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, samtang magkanta ta, panguha lang mo kung kisa tong gilid sa Ginoong mutpartake sa element. The grace of God has reached for
am safe on this solid ground. The Lord is my salvation. I will not fear when darkness falls. His strength will help me scale these walls. I see the dawn of the rising sun. The Lord is my First Corinthians 11, no Corinto 11, 23. Basahon. Kinadawat nako gikan sa Ginoong ang gihatag usab nako kaninyo nga ang Ginoong Hesus kagabii gihibudhian siya mikuha og pan ug sa nakapasalamat na siya kini iyang gipikas-pikas ug mingon, kini mao akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako sa samang paagi human sa panihapon ang kupa gikuha niya nga nagingon, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo nini sa paghandom kanako, kay ang sa matag kaon ninyo niining pan ug matag inom ninyo niining kupa gisangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-anhi. Magampo kita among langit mong amahan Ginoo, salamat kay tanan Lord sa imong grasya. Lord, nga kami ni ila, Lord, isip makasasala. Lord, pasailuag yun mi sa mong sala. Amahan, og salamat sa dugo og sa lawas ni Kristo. Nga kaning biscuit, Lord, og kaning juice, Lord, nga nagsimbolo, Ginoo God. Nga kani, Lord, na-accomplish na nimo ang kaluwasan, Ginoo God. Musa, Lord, salamat sa mong papartake ni Lord. Imoa, Lord, nga sa mong pagbalik, Lord, among gihandom. Nga ma-appeal na kami, Lord, sa mong pagbalik, Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo, in Jesus' name we pray. Amen, amen. Amen. Partake the element. Itong pagpakang Ginoo, praise the Lord. Dalay butang balik din eh. Let's sing a last song. Glorify our God, the Father of our Lord.
Glorify you.